karon diri sa plaza kay mag-apas ko sa akong anak nag-practice sa iyahang kuan sa eskwelahan activity. Nata diri karon naglakaw. Kay akong apason para makita nato sa iyang sitwasyon dito. Okay. Ati manaw nato ang akong anak. Kay balutan sa iyang kinahanglan nito or nautdan na ba siya tubig or balon. Kay ato na to siyang ipabaw ng tubig. Yan mo ni karon among plaza sa Carmen. Amazing Carmen. May naninda dire og tapatos para pista. Mga dawaan. Kay hapit na ang pista diri sa Carmen. Karong August 28. Nya hapit na ta karon maabot sa i-praktisan sa mga bata sa Elpidio Elementary School. Okay, activity nila para sa kapistahan diri sa Carmen. Karon nara sila nagpundok sila. Lang practice karon. Ato ning gibisita akong anak diri kay nabi ni siya depekto sa iyang kasing-kasing. Nang naata diri makahibalo ta sa iyang sitwasyon sa iyang practice ug kaagwanta ba siya sa init. Daghan po nga ng order. Kaning nanayaw diri mo ni ang grupo sa Elpidio Elementary School. Nag-blocking pa ni sila, nag-blocking.
Buka pa ang musik. Oh, oh. Bisa maju. Marching. Marching. Kiri terus, exit. Mantap semua. Hey. Roma, cross. Alignment. Alignment. Bisa, ya. Dulu. Berapa? Bisa lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bisa. Ya, kasi butang pa rin. Balik sa pinay. Mau pergi